Patay ang 4 anyos nga batang lalaki human mapaakan matud pa og latagaw nga iro nga gituuhang dunay rabies sa General Santos City. Kabanay sa biktima, natingala kung nganong namatay ang ilang anak bisan pa man nga naturukan na kini og 3 ka doses sa anti-rabies vaccine sa usa ka pampublikong ospital. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nagbangutan ang kabanay sa 4 anyos nga batang lalaki nga namatay niadtong Biyernes sa Barangay Sinawal, General Santos City. Ang maong biktima namatay kuno gumikan sa rabies activation sa lawas human napaakan og latagaw nga iro nga miatake sa bata niadtong July 9 sa hapon. Sumala pa, kauban niini ang iyang inahan nga namalit og sudan sa usa ka lugar sa maong barangay diyang nahitabo ang insidente. Nakaangkon og samad pinaakan sa nawong og dalunggan ang bata. Gilayon matud pang gidala sa pampublikong ospital ang bata. Apan, gilimpiwan lang daw og gitahi ang samad o gihatagan og anti-tetanus vaccine ang bata. Kinaugmaan pa daw kini naturukan og unang dose sa anti-rabies vaccine. Apan human ang ikatulong dose, nagpakita daw og senyales sa sakit nga rabies ang bata. July 17 ang last niya nga kanang inject. Di kapip pugog kanang okay na akong anak kay lagsik lagi kayo, walay hilanat, walay gibati. Pero tong kuan sir August 6 kanang August 6 sa udto, mga alas 12. Nagreklamo mangud siya sakit daw ang iyang tiyan. Di kabi pugog kanang normal lang nga sakit ba, gipainom pa na kog tambal. Kaya pagagabi na sa size, okay pa siya, moinom pa siya og tubig, moinom pa siya og tambal. Pero mga alas 10 na sa gabi sir, mukuan naman siya, mahadlok siya og tubig ba, mura siya malumos. Moto pagkabuntag ana, gidagan na mo sa emergency kay gipa-admit na mo. Nya pagkakuan ana, mura naman siya makuan kanang hangin god, mahadlok siya hangin, mura siya malumos. Moto gikuan siya, gidextrosan man siya. Nagibutang sa isolation room. Apan ang maong bata, namatay gihapon kinaugmaan. Gilayon kining gilubong isip protocol aron di mo kuyanap ang sakit. Gumikan sa hitabo, natingala ang kabanay kung nganong namatay ang ilang anak bisan pa nga bakunado og anti-rabies. Sir nganong nahulog man og rabies akong anak nga kumpleto man siya sa iyang kuan kanang anti-rabies kanya nga inject ba. Mutoy katingalahan jud nako. Sumala sa ospital kung asa gi-akomodar ang bata. 4 ka doses daw ang sagad ginahatag. Apan wala na nakaabot ang bata ni ini. Duol sab sa ulo ang samad pinaakan sa bata. Unfortunately, umabot siya ng 3rd dose pero hindi na siya umabot ng 4th dose. We categorize yung mga sugat or kagat ng aso. Pag pumunta kayo dito, na-categorize kayo. Yung pasyente category 3, masyado nang malapit sa ulo. Meron tayong binibigay na immunoglobulin which is active nung binigay yung bakuna. Pangutana sab sa amahan sa bata, ngano daw langan ang paghatag og bakuna sa maong biktima. Ila pa mang gipadilay ang pagkuan sa inject sa bata nga pinaakan manunta sa iro. Emergency yung kay ito kailangan palag maulahin ang tatong anti-tetanus. Ma-injikan lang unta. Sakit yung kay mawad-ano kang anak yun. So dumating siya July 9 ng gabi. Napauwi siya at the same night, no? So ibig sabihin, meron po kaming ginagawa dito sa emergency room natin na dapat naasikaso yung mga pasyente within 4 to 6 hours. So yung pasyente by record nalinis yung gamot, yung sugat, natahi yung sugat, tapos nabigyan siya ng antibiotics, nabigyan siya ng anti-tetanus, and napauwi natin siya on the same night and asked to come back for the vaccination in the morning. Gilimod sab sa ospital nga expired ang maong bakuna. Taliwala ni ini, kini ang giawhag sa maong ospital. We remain with the advice na kapag nakagat kayo ng aso or pusa, na-scratch kayo ng aso or pusa, you really have to do consultation. We categorize our patients, kinakategorize kayo kung 1, 2, and 3, kung kailangan nyo ba mabakunahan o hindi. Gumikan sa insidente, gipangita karon sa Citybet ang maong natagaw nga iro kung ugaling makit-an pa alang sa saktong disposisyon. Nagpaygayon sab kini og anti-rabies vaccination sa matag iro nga makit-an sa maong barangay. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.